Ako naobserbaran nga nanggawas ang talent karon sa mga kandidato. Daghan man di ay ang talented nga mga kandidato. Naay maayo mo sayaw, maayo mo kanta, maayo mo balak, og naapoy maayo kayo mo bulatik og istorya. Apan kining tanan ila kining strategy aron makuha ang inyong salig mga kabombo. Makuha ang pagsalig ngadto sa mga botante ba. Pero sultian ta mo, dili basihan ang talent sa usa ka politiko. Wala na nagpasabot nga kung maayo mo sayaw, maayo mo kanta ang usa ka kandidato, wa na nagpasabot nga ingon ana sad sila ka maayo manerbisyo. Ang kanang ilang talent dili na maoy basihan nga inyo silang botaran. Wa nagpasabot nga may mo kanta, may mo sayaw, inyong botaran, dili na mao. Kana ilang talent bonus na lang na. Pili agyod ang tarong kanang dili plastic, kanang tao nga ikaistorya ba, kanang bang dili ba, di lang kutob sa panahon sa pagpangampanya nga makit-an nimo. Pili katong kandidato nga dunay 4 ka M. Unsa man ang 4 ka M? Mahikap, malabano, makita og maistorya. Di lang kay sa panahon sa eleksyon nimo sila makit-an, mga kabombo, no? Maayo unta kung kining mga kandidato karon nga smiling kaayo, kung imong masugatan, hinagad kayo, tagdon jud ka, unta ingon ani pod unta sila kung makadaog na human sa eleksyon. Pero sultian ta mo, kaning mga kandidato nga visible kaayo sa mga botante karon, timan-i akong istorya. Kung panalitan makadaog na ni sila, dili na nimo makit-an sa ilang opisina, puwera sa tarong. Kinay uban tarong kayo mga kabombo nga naayod taga-adlaw sa lang opisina sa gobyerno. Ang uban di na makit-an kay maglikay-likay mga kabombo. Mutago na ni ang uban kung makadaog kay mahadlok man pangayuan og tabang. Pilia ang kanang kandidato nga kandidato ba nga kanang atong makita nga nabang dunay tinud-anay nga tinguha sa pagpanerbisyo mga kabombo, hilabi na diri sa syudad sa Sugbo. Pilia ang kanang mga kandidato nga dunay tinud-anay nga nagtinguha nga manerbisyo gyud mga kabombo. Kay ako na obserbaran, maihap lang sa tudlo kung kinsa ni sila nga mga kandidato nga mga dunay kasing-kasing sa mga pobre mga kabombo. Ang uban gani dira kay nag-independent, wala magsalig sa partido kay di man ang partido maoy makapadaog sa usa ka kandidato. Ang mga tao maoy makapadaog sa usa ka kandidato. Ang mga botante maoy makapadaog sa mga kandidato og dili ang partido. Pero advantage gyud noon kung naa kay partido, pabor gyud noon kaayo kung daghan mo nga mga kampanya mga kabombo. Alas